Di ko makagistorya ng mga bagyatla kayo. Di gyud ay ka ha. Paghiram gani gimo. Kasi wala naman na-apit ko rin pa. Ya lang yun ang naong nimo ba? Di ka mahilom ha? Aray! Yan dili man ka mahilom. Alam ko na-apit ko rin pa. Grip baday ka nga giga ko surmang ka. Padalong naman po to. Pagbago gani gimo. Wala magaguhan ako. Pag lalaki na ba kay gusto na ko makita sa kong apo. Wala lang ko mabuntis ko ma. Ikaw ba pagbaliw ka ba? Dili mo ko napabaliw ba? Pagtarong gani gimo. Kanuhala ka ba? Ugok gyud ka ba? Imbis kay chance na tato nga makapo ko. Wa pa ka magpahilabot pud sa babae. Mabaling ba rin may babae? Pareha sa imong naong maglagot gani ko nimo gimo ah. Di mo rin yung ibalik niya atong kordapya mo ba? Pera man ko ato. Pero sa bago kayo? Sunod ba og na birahe na yun. Mura magdilaki oy. Sa lalaki ba rin ko? Babae man ko. Ay sus Ginoo panalangin in taon. Basta di ka ko mabatalo ng babae. Ano sa ba man ko magkakita sa kong apo oy? Kung mababahan ako sa iyong pe. Hi, te. Oy hello. Ano na ana mabuka dire? Dili day ka malipay nga na ako, besh. Dili, yun. Tarong ko na yung batasan gimo bisita ra ba na? Busita gura. Unsa day ka, besh? Mamutana pa ka? Dili ra good. Unsa man ti? Nga man to nimo dayon ni. Unsa man ti? Wa man nimo dayon nag rape akong anak. Alangan masyagit man ti. Nagrubo na gani kog t-shirt ato no. Pistol ni bayuta ni ba? Pero ay kabalakat eh. Ako'y bahala. Para malalaki mong anak. Kana ba ya ha? Gwapo nga liwat ha? Ay kabalakat eh. Makakita lagi ka sa imong gwapa o gwapo nga apo. Yes! Pag mama na ko ayaw na pag-ate. Sige ma, doon sa ako maha. Sige. Hi, besh. Asa si mama? Ha? Napa man to'y gilakaw. Kung naagi kayo daot ang buhaton sa ko, ayaw ginabuhata. Wala man good ba? O, nang kung sa pamagandrihawan na, basi madumugan ka. Ito ramog ko makigstorya sa imo ha. Di ko makagistorya ng mga bagyatla kayo. Di gyud di ay ka ha.